Dito sa ikaupat. Nangingon rin, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay sa pagbalaan ini. Nangtod siya sa unsi. So, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay, kung ilang nga kinibalaan, makatrabaho ka mo sulod sa unang kaadlaw, apan ang ikapitong adlaw, mong adlaw nga ipapahulay, nga gigahin alang kanako. Ayaw ka mapagtrabaho niya ng adlaw, o ang inyong mga anak, nga ulipon, nga kahayupan o ang mga langyaw nga naglupuyo sa inyong mga sulod. Lungsod. Sunod sa unang kaadlaw gibuhat ko ang langit ng yuta ug ang kanagatan ug ang tanan nga naa niini ug mapahulay ako sa ikapitong adlaw busa gipanalanginanan ko ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan ini. Okay, so ang pinaka-importante gyud sa kuan kanang napulo ka sugo kana gyud ikaupat nga sugo sa Ginoo. Ngano man kabantay ta nga ayaw pag simbag laing Dios, ayaw pagbuhat og mga larawan, ayaw pagpasipala, di ba? Puro siya nagsugod og ayaw. Pero nganong sa ikaupat nganong hinumdumi man? Nganong wala man siya yung ayaw hinumdumi? Wala nganong dili man siya ayaw ang isugod? Nganong hinumdumi man gyud tungod kay mauna siya ang pinaka-importante. Nganong nakaingon man ang Ginoo nga hinumdumi ninyo tungod kay ang atong Ginoo advance kabalo na siya sa umaabot ba sa may tabo. Kabalo na ang Ginoo nga maabot gyud ang kanang panahon nga makalimta na sa kadaganan, no? Tungod kay doon na po yung mga tao nga nagtuon sa Biblia nga gipahisalaag nilang tao. Dili biya tanang tao gyud mao nagtuon sa Biblia. O nya katong mga wala gyud kabalo sa Biblia nya masultihan nimo mo na sa dili tinuod. May sala gyud. Muna siya nga kani atong kanang pag Bible study karon pagtuon sa pulong sa Ginoo. Importante kini siya kay aron dili ta may salaag ba. Kay ang iyong sa Ginoo dira hinumdumi ang adlaw nga ipapauray og ila kini nga balaan. No kay kana ding adlaw pinasahi kana alang sa Ginoo. Pero kana siya ato na siya kanang naman na siya tapiko ko at di siya nato na kuan tandogon kung sa gyud ang adlaw nga ipapahulay nga kinahanglan nato hinumduman, kinahanglan nato ikip kay naman na siya topic mataas nung siya umayog. So kanang basta mo na siya na kanang dili ta magtrabaho ng adlaw kay tanawa ra gud ang gihatag si Ginoo sa ato unom ka adlaw. Di ba atong makuan nga kanang butan juga ang Ginoo. Kay isa lang ka adlaw yang gipangayo sa ato unom ka adlaw ang iyang gihatag nga pwede ta magbuhat sa atong mga trabahoon, mga kuan dinaa pero gipangayo sa Ginoo sa ka adlaw. Ang gipangayo sa Ginoo sa ato isa ra gyud ka adlaw. Unya mupahulay ta mosimba ta sa Ginoo. Ato na siyang kanang masayran sa sunod nato nga pagtuon unsa na siyang kanang adlaw, no? Kung para sa lain dito sa lain nasod kung nakay mga katabang dili nimo patrabaho po na ng adlaw papahulayon patay ka na mga hayop okay giyon sige no dira nga dili pod imura na ihikot dito pagkanon ra nimo dili siya patrabaho na ng adlaw kay mao man na siya ang kanang sugo sa Ginoo nga kinahanglan nato kanang hinumduman kay kabalo ang Ginoo nga maabot ang panahon nga daghan gyud ang mga tao nga makalimutan na una siya nga kita nga mga nagtuon nakabalo ta nga nagsugo dahil Ginoo nga kinahanglan nato hinumduman ang adlaw nga ipapahulay atong balaanon kay mao kana ang kanang pinasahi nga adlaw nga iyahag yun na siya sa Ginoo dili na iya sa tao iya na siya sa Ginoo